tingali ko ngadto sa ilakang kuan di sa puti ug ni isuon mas lang Mr. Lagan biskot po kung pares parang tulid sa nagkununa pa himan-himan mo po yung una og Lagan ako na nabunog sitang ita tridura to kung milko ita din ako padalpon sulod mayo ani sulusulon lagi ko ani para way daghang bulyaso ba saka maka dadan juga tong papa kay babae tong hamisa di sa puti oy sus lami pagaglawas ne ato tuon na ako animal akong pare. Nagsulo-sulo na. Katong gigalgal ko niya nga magpabuta-buta ko numi. Kay amo tong kamangon tong si Gisa puti ba. Itong lami kay lawas ba. Niubos ko ring buang. Kay ako may niuna og hilot-hilot. Nya, pagka nasakpan mi, ako may niuna naglayat. Awang buang oh. Dapat munta mo hapit na siya sa mua. Kay akong dadon. Karon nagsulo-sulo na lang buang. Nitagam siguro siya nga nang maniguro ako kuha. Pero mindset ba? Mindset. Karon kay dinam ka mo agi nako. Dinam ka managan ako nagsulo-sulo kay mo ha. Klaro kay mo adto man ka, mo adto ni siya sa ilan sa Gisa puti. Tuos ko siya wala ko siya panit eh. Itog agon ni siya ang maguwang. Umagong kay ang katong inahan amahan atong Gisa puti. To abay ato sa Pikas Barangay. Nya ang nagbantay ron ni Gisa puti. Ang iyang igsuon nga si Mr. Lagan. Tanawa lang kang buyunga ka. Marukoy ka kang buanga ka. Di ka kamao manana ko. Maniguro lang kay imuha. Kasalig kay lami kay nabihana. Ay, matinda ka ay. Day! Ay, yeah! Unsam ka diha ta nagpa sitting pretty man ka. Nagpahangin ko ya, kay init kay dito sulod. Sa paghangin re, wam say hangin gyapon re. Awas sa ganahan kung gawas ko kay. Di ba ha? Ako mulakaw ko. Di mo ko pwede madagan kay maluya ta. Ito lang lako dito ya. Mulakaw ko. Adto dito sulod paniradog tarong kay basig maitabo na sa datong una nga unsa to inyong naay nanood diha nga unsa man to nanood diha mga kanang mga butakal kayo. Ha, ikasad ganahan sa kap igat sa kandako. Ha? Igat-igat na kada, multi mo bata agit-igat pa labaw pa man kanako in taon oy. Magigat-igat ka kung dako na. Parte mo nang gamaya. Tos, mauwa ta magigat-igat. Magiluod masag kaya ay makaibalo na sila ya. Ay, dapat makibalo gid sila. Sige na, bahalag flat basta bogdoog. Kigol plat gyapon imong kigol. Pareha ka plat ana na puro ka buko-buko. Di nga ni may tabo ha. Wato ko dito kay wala naman tay suka nya hapitan sa nakong tuba kay babe ka. Ang tuba organic, don't panic, it's organic. Oh. Panirado ha? Sige ikaw. Lagi pa. Sige. Ay, ya. Hubog ka? Ikaw na day, ha? Oh, kaniya. Ikaw na. Kuya ko nimo papa. Kuya. Darong ba? Ikaw na. Lagi ya, ako na niyo. Wari na ko kay murag wa kasi mo panimuot. Sige na pa na yun. Ay hikap na ko. Karte sa limuya, mura pag ginto kag panit, lagumar ba kag panit? Bahala ka dira, ya, dire na jud kuya. Dire ko matog kay lami kay katog dire ya kay hangin kay ba. Bus. Kay bus ako. Familiar ko na nimo kamo tong kami tong nagpabuta-buta boss. Katong hindi ka mang sa imuhang. Ay, butangan ti kag kausaron. ay kalami tidong pagkapistuhan niya man matug diri sud sa ilang payan niya papayahin din si gawas no kay kuan sa niya pinapusgat niya sa ngipod be sige dinanok yun kami ang paa sana wag paa ni bayan tatubod kung dating ko na para yun siya mamasag ko pamasag ko ikaw ikaw ikaw
Ilan ikagso dito sa balay. Di na juga naghayang-hayang ay usan ni ha? Muhilot ra bang ko niya. Hilot ka. Muhilot ra ko sir. Hilot ka. Muhilot ra ko. Muhilot ra Pati hilot ano nya Ano pati. ka ba? Sakit bitaw. Ganang sa pahilot sir. Igat kang dako. Asa ka liwat yan? Ni mo. Ano amen ako amahan mo. Maguwang ko na bili ko na mo amahan ha. So dito. Ano pahilot man siya nako sir. Hilot. Kanong agutan na nagpahilot in town ha? Di na maghilot. Di na magpahilot ako manghod. Ato na ko sir. Ato na ko sir. Ano? Sige. Ato.